iyakan. Huwag mag-alangan, tumawag sa kanya. Siya ang kasagutan, magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi.
pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kanang apan ayaw kabalaka. Ang pulong sa Dios hinuon ang kuna, himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko, ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios nga naghatag nato kadaugan o kalampusan, diin padayon nato nga nasinatian ang iyang pag-atiman, ug padayon ta niyang giproteksyonan. Ining adlaw nagmadaogon ta, ug tungod sa pagkamaayo sa Dios mga igsuon, dili gayud nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, ang pagpasidungog sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang mga pulong sa matag usa nga aming dangop mituo kaniya. Sa ato nga pagsugod ni maong programa, ato ning sugdan og kablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, niya na usab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo sa pagdahig sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Dili mo kaming gibantayan, giproteksyonan, ug imo usab kaming giatiman labaw sa tanan sa imong mga pulong. Diha sa imong mga pulong nakakat-on kami sa pag-alagad kanimo. Sa imong mga mensahe nakakat-on kami sa paghimaya, pagpataas sa imong ngalan ug paggamit sa mga butangan ni kanamo. Ug labaw sa tanan pagdumala sa among kinabuhi, nakakat-on kami kung unsaon namo paggamit o pagdumala nga among kinabuhi sa paagi nga ikaw among maalagaran. Dalaygon ka nga Dios nga imo kaming gitudloan, ug sa amo karong panag-uban inimong programa, amo na usab kang gi-welcome o Dios. Diin mamati na usab kami sa imong mga mensahe, mga pulong nga imong gibilin kanamo, nga mo imong giha kanamo aron kami makapadayon sa pag-alagad diha kanimo lamang. I-bless Ginoo matagusang ako mga kaigsuonan nga nagsunod ini mong programa. Ilabi na o Dios ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang Binoy-anan nga naminaw o Dios ug nakig-uban ini mong programa pinaagi sa 101.3 FM station. Ug sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod sa nagkalain-laing mga FM station nga nag-hook up nini mong programa. I declare blessing ilabi na usab sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod pinaagi sa FB Live, ang pulong mo kinabuhi ko. Bless Ginoo matag-usa sa imong mga pulong karon. Tagai kami kasing-kasing matinuohon madinawaton sa imong mga mensahe. Among angkonon ang kalampusa kadaugan sa imong panag-uban. Dinang amo ang panag-uban karon, duna gayoy panalangin nga gikan kanimo, nga mo'y makatabang kanamo ug among magamit sa pagpadayon sa paghalad sa mong kinabuhi kalim mo lamang. Bless Ginoo matag-usa in Jesus name. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, may pakiguban sa tanan nga mga listeners. Ilabi na sa ato ang mga suking tigpaminaw sa 101.3 FM station nga nanoka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabyog, South Cebu. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Brother Dondon. Maayong gabi, maayong pakiguban kaninyo diha Brother Dondon. Ug sa imuhang makukihon ug smiling sad ka asawa. Ug mga dinuyo no. Salamat kaayo. Ilabi na ni Brother Moses Cardente ug ni Brother Pedro Arsola. Maayong gabi. Maayong pagpaminaw sa ato mga kigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa 101.3 FM station. Ato mga igsoon nga nanoka diha sa Sitio Ampak nilang Brother Juanito, og diha sa Sitio Linao nilang Brother Johnny og Sister Christy, og siyempre ni Francis Bailoses uban ni Rodelin. Ang Dios magpanalangin. Good evening ug maayong pagpaminaw. Mayong pakiguban ilabi na sa atong mga kigsuonan nga nanoka diri sa Kalatagan, Barangay Tolosa, og sa atong mga kigsuonan diha sa Sitio Pantag, mga Alianic family, mga pamilya ni Tio Pilimon. Maayong gabi ninyo diha, ang Dios magpanalangin.
Good evening ni Tio Jose ug Tia Rita. Maayong gabi ninyo diha Tia. Maayong gabi ninyo diha Tio. Nakapaniya po na ba? Og ni paring Joel pre, maayong gabi ini mo diha pre. Og ni maring Cora, og ni Tio og ni Papa Binbin, Mama Bibin, maayong gabi ninyo diha maog pa. Og gang dayin og ako mga pag-umangkon diha sa sitio Kaluktugan. Maayong gabi sa mga De Villeres family, Candelario og sa mga Tamayo family. Good evening. Ato ta sa comment section sa atong mga kigsuonan nga nanukad sa nagkalaing mga lugar o dapit sa tibuok kalibutan nga nagsunod sa atong mga programa. Ang Dios magpanalangin. Mayo nga pagpaminaw ni Mimi Dalio. Good evening Pastor, watching from Davao City. Request ko kanta Lahutay Pastor. Salamat and God bless. Mayo nga pakiguban ni Pastor Jilon Mingkito. Maayong gabi, maayong pakiguban nimo diha Brad. Salamat kay sa imo pagkamakugihon nga padayon nimong gi-share ang atong programa ngatos imong mga kaila. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pakiguban ilabi na ni Gina Kamahalan. Matod pa maayong gabi Pastor Gideon, kumusta? Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Pinaagi kanimo ang Dios magauban, kanunay kanimo og sa tibuok mong pamilya o kanatong tanan. Request kog song kanimo lang. Salamat Pastor Way sa payan. Giatubang ang mga kalisod, isa kubang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahuti kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Bimi Manlapas. Mayong gabi Pastor uban sa imong pamilya. Mayong gabi ninyong tanan og ni Girly Salvia Pigalan. Good evening Pastor Gideon og sa tanang matinud-anon nga nagsunod sa imong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay. Pwede mo request og kanta magalangit Pastor. Gugmang maunongon og lahutay lang. Salamat Pastor and God bless. Mayong gabi ni Albert Palomar. Hello, good evening Pastor Gideon. Watching from Dumaguete. Request kog song Katapusang Dihog. Ato sa Tagalog pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit kanimo lang diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako lang ipaybalo mga kaigsuonan nga dili siguro tanan gyud nga mga request nga atong matagaan og pagtagad tungod kay ang atong oras alas 8:14 na. Ug unahon nato paghatag og panahon ang paghisgot sa pulong sa Dios ug katong mga request awit makalangit sama sa gugmang maunongon lahutay ug uban pa ato ra unyang tagaag pagtagaduman sa mga pulong sa Dios. Si Marlene T. Lumbay, hello, good evening po. Ari naman ako galantaw sa imo wali Pastor. Ako si Marlene Lumbay, taga Tabuli, Barangay Sinulungon, Tabuli, South Cotabato. May paghilong ko ba diha sa Tabuli no? Maayong gabi or ako araning tono. Mayong gabi ninyo diha Sister Marlene T. Lumbay. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Si Gingging Simpron, mayong gabi Pastor, kumusta sa tanang nagsunod sa programang Kulong Mo Kinabuhi ko. Thank you Lord sa mga prayer request o nga gitubag nimo, dalaygon ka o Dios sa tibuok nimo kinabuhi. O kanimo usa Pastor Gideon nga naghatag og oras sa pagsabwag sa mga minsay sa Ginoo aron kami makakaton. Dalaygon ang atong buhi nga Dios sa tanang panahon. Mayong gabi ni Pulong Kaluwasan. Nindot ni kay Pulong Kaluwasan. Matod pa, Pastor, mayong gabi nagdamgo akong asawa nga dapit sa among balay na ay dagat og dako ang balod. Og nakita niya nga usa ka bangka nga naglutaw-lutaw sa ibabaw sa dagat. Og nahadlok ang akong asawa nga nagtan-aw kay basin matabunan sa balod og maunlod ni nagsakay sa maong bangka. Pastor, lalaki ang medyo na ay edad na og wala madugay na kulob iyahang gisakyan nga bangka. Og iya kining giguyod padulong sa among balay og ako daw giduol ang maong tao og gitabangan pero natingala siya nga naa pa sa laod. Ang maong tao medyo idaran man pero sa dihang miabot na siya sa among nahimutangan batan-on pa man di ay salamat. Usa kana ka mensahe nga
naghatag og mensahe sa imong pagpangandam sa unahan o sa umalabot. Ang gisgutan diha, panginabuhi sa imong mga kaila or kaha sa imong mga kailang mga matan-on nga nagkinahanglan og giya kanimo, nanginahanglan na sila og prayer nimo. Ikaw ang gihatagan og higayon og panahon og gitawag natog buluhaton at isang ministry sa pag-ampo sa Dios alang sa mga kabatanunan, ilabi na usab sa mga imong mga kaila diha o kaha imong mga pag-umangkon nga naay mga panginabuhian, imong iampo sa Dios nga dili mabangkrap or kaha dili dili makaingon ta nga mawagtang. So usa na ka mensahe nga naghatag og buluhaton sa imong kinabuhi ngon kang Kristohanon. Ang ako i-advise mao ni, kung doon na kay mga kaila nga dunay trabaho o kaha nagnegosyo, dadaan na sa imong mga pag-ampo, labi na kon imong pamilya. Mayong gabi ni pobreng OFW. Okay. Evelyn Tilibreco. Mayong gabi Pastor, musta nimo diha tanan? Maayo kaayong Ginoo. Okay ra gyud ming tanan tungod sa pagkamaayos sa Dios. Iya ming giproteksyonan, iya ming giatiman, iya ming gipakaon, gibistihan, gipainom og labas sa tanan gitudloan kanunay. Si Alvin Torion Avillanosa, good evening Pastor Gideon Cadalario, watching here in How Island, Bohol. Pastor, patabang kog pre, this coming Tuesday, Pastor, we have activity evangelism. Pastor, ari sa barangay Pinamgo, Binonido, Bohol. Mas maayo kung before mo evangelism, dadas sa imuhang mga pag-ampo with prayer and fasting. Una ako i-advise, pag prayer and fasting gyud mo before mo evangelism. Si Renante Pugoy, maayong gabi Pastor. Salamat sa makapaminaw na sad sa pulong sa Ginoo. Request mig awit makalangit. Pilia ang imong higala, watching from Sitio Ginitan, Pagalungan, Cagayan de Oro City. God bless natong tanan nga naminaw og God bless pod nimo Pastor. Amen. No? God bless ninyong tanan diha Brother Renante. Pupoy Babatido Manlinumbay. Ang Dios magpanalangin sa tumakigsunan diha sa Ginitan, Pagalungan, Cagayan de Oro. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan dire sa ato ang pakiguban. Matod pa dire. Si Ruel Tada Umikas, mayong gabi Pastor, watching from Don Marcelino, Davao Occidental. Makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. God bless Pastor, request kong kanta pun ako sa presensya mo. Mayong gabi ni Maria Helen Hamer Nguho. Good evening Pastor, salamat sa Ginoo nakasunod na pod ko sa imong live. Kumusta mo Pastor? Salamat sa Ginoo. Okay ra gyud may. Okay ra gyud kay mi diri, no? Sa grasya sa Dios. Iyaming gatiman, iyaming gibantayan. Ug ako nagtuo uban sa mga pagampo, uban sa akong asawa, ug sa tumagagsunan nga nangalagad sa Dios. Nga kun unsay gibuhat sa Ginoo sa amo ang pagpuyo ug pagpangalagad kaniya, mausab ang iyang gipasinati kaninyong tanan. Si Bisinta Panin, good evening Pastor, request sa tanang listener sa imong programa, request song Susiha. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Wilmar Villanoca Aligado. Good evening Pastor Gideon, dalaygon ang Dios nga mapakamati na usab kanamo ang iyang mga pulong niining matahom nga kagabhion. Salamat sa Ginoo nga kanunay naghatag og protection kanatong tanan. Tuman sa iyang mga pulong, request og makalangit, langit ang pilia. Pa-shout out ko sa Shanto Negros Oriental Aligado family, watching from Pulilan, Bulacan. Siguro doon ako'y kantahon pero dili tanan, no? Ay ako ra po ning kantahon human sa mga pulong sa Dios. Si Dominic Dumadag, maayong gabi sa tanan, naminaw karon. Wow, maayong gabi no sa tanan. Si Chito Yo, maayong gabi Brother Chito, ato igsuon nga nanuka diha sa
Bindoy. Matod pa maayong gabi, pastor. Wala ko nag-live ganina. Buntag wala ka nag-live. Wala gid ko mag-live kanina. Kagabi wa sad ko kay wagay ko ka klase kagabi kay na ako'y mga bisita. Yan ako'y mga bisita mga kaigsoon, di ko ka live. Kining kasing-kasing padilaba sa kalan. Yan karon na pag ko yung mga bisita, ako lang yung isabot-sabot sa ako ra po nga actually na po noon sila kuan kanang gikalingawan. Okay, minaw po sila sa ato nga programa. Si Samuel Hilo Senior, maayong gabi. Si Evangeline Crispin, maayong gabi. Pastor, request kog awit Makalangit gaksa ko Ginoo sa inapoy mapinay ni. Si Marisa Hilaski, good evening Pastor, watching from Armenia, request og Tinud-anay nga kalipay. Okay, ako ang kantahon mga kaigsuonan, ang gugmang maunongon human ani mato na ta sa pulong sa Dios. Sukat pa kani ato iubanan mo ako. Sukat pa kani ato iatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong gugma naganda
nagaligon sa pagtuko. Sukat pa kani ato, iubanan mo ako. Sukat pa kani ato, iatiman mo ako. Bisan pa sa kadalaman, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunongon mong bungma, nagadasi, nagaligon sa pagtuko. Oh, hallelujah. Angayang kang daigon sa tanang panahon, kayang gumamo kanunay gyong maunongon. Hingtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang pangalan ko. Angayang kang daigon sa tanang panahon, kay ang gumamo kanunay gyong maunongon. Hingtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang pangalan ko. O Jesus, dawata ang pangalan ko. Dalaygon ng Dios mga kigsuonan nga nagluwas ka natong tanan. Sa ato karong panag-uban, ato ro nga hisgutan kung kinsa ang maluwas diha sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kinsa ang maluwas pinaagi ni Hesukristo? Kini mabasa diha sa Hebreo kapitulo 4 versikulo 14 hangtod sa kapitulo 5 1 hangtod sa 10. Ako nagtuo ko nga doon na mo'y Biblia nga inyong gigunitan. Basahon nato, gablihan nato diha sa libro sa Hebreo kapitulo 4 versikulo 14 hangtod sa kapitulo 5 1 hangtod sa 10. Kay kung imong basahon na sumpay na siya tungod sa konteksto nga gibutang sa tagsulat sa libro sa Biblia nga mao ang maayong balita. Ang kung gigamit nga Bible, maayong balita. Pero ang ubang mga Bible dili sila pareho og kanang mga konteksto or kaha mga uluhan, mga tema. Doon na pag-uban nga mga libro nga daghan og mga tema sa mataga bersikulo. Lamang tungod kay nga atong gigamit nga Biblia, maayong balita. Muna nga atong mabasa dinhi ang uluhan o konteksto, si Jesus ang halangdong Pangulong Pari. Unya ato ning masayran kung ato ning himay-himayon sa atong panag-uban. Kung doon na mo'y mga pangutana, mas maayo ra gyud nga inyo pong ipaabot sa ato karong panag-uban. Ug alang sa mga listener sa mga FM station nga nag-hook up nini maong programa, pwede ra gyud mong makahatod og mga mensahe
o pangutana o mga pre-request pinaagi sa inyong pagbisita sa atong page Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Alang lang po ni sa mga kaigsuunan nato nga na ay mga FB account. Kung doon na mo'y mga Facebook, pwede ragyon ninyong ablihan ninyong Facebook o niya i-search ang ato ang page sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. O niya inyo nang makita pinaagi sa pagsunod sa ato ang live through Facebook. Kinahanglan sad na apoy wifi. Lahi sad sa mga kaigsuunan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa radio, no? Nga wala na magkinahanglag wifi. Kutob lang pod sa maabtan sa atong programa o sa atong mga kaigsuunan nga nag-hook up ni mong programa. Ilabi na sa mga FM station nga nag-hook up ni mong programa. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka lang tanan. So atong dunganan sa pagbasa mga kaigsuonan ang Biblia diha sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 14 hangtod sa kapitulo 5 bersikulo 10. Busa ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atoa na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyangon, kundili usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi. Sama kanato apan wala gayud makasala. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin ana ang grasya dinha dawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Hebreo kapitulo 5 uno hangtod sa 10 nag-ingon, ang tanang pangulong pari gipili gikan sa katawhan o gitudlo aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siya mga gasa o mga halad nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sa makanato, maluoy siya sa mga walay hihibang kaagan og sa mga masalaypon, og kay huyang man siya kinahanglan maghalad siya mga halad nga sunugon dili lamang alang sa mga sala sa katawhan kundi sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay pagpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang paagi si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan, ikaw ang akong anak, imo na akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Hesus, nagampo og nangaliw po siya uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios, nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan og siya mao ang anak sa Dios, nakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pagantos, kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdang dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya, o gihimo siya sa Dios nga pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magapanalangin kanato siya mga pulong, og sa ato karong nabasa og atong nadunggan dinhi nato masayran kung unsay mga pamaagi aron ang tao maluwas pinaagi kang Hesukristo. Kay ang tao mga kaigsuonan maluwas gyud siya gikan sa pagkaulipon, gikan sa nagkalaing mga sala or nagkadaiyang mga sala. Maluwas ang tao pinaagi kang Hesukristo. Apan sa unsa may gikinahanglan
nga buhaton sa tao, himuon sa tao aron maluwas siya. Pinaagi kang Kristo Jesus. Doon na babay buhaton ang tao o wala na siya'y buhaton? Sa imong pagpaminaw o pagtuon, pagkatuon sa pulong sa Dios, imo ba kining nadiskubrihan? Ato ba kining madiskubrihan? Dapat akto kining nadiskubrihan. Og mauna karon ang oras mga kaigsuonan nga atong madiskubrihan ang pamaagi kung unsaon aron maluwas ta. Pinaagi kang Kristo. Doon na ba tay buhaton o wala na ba tay buhaton? Ang uban siguro moingon nga wala nay laing buhaton. Wa na magkinahanglan og buhat gikan sa tao aron ang tao maluwas, kundi ang pagtuo lamang ni Hesus. Kung mutuo ta ni Hesus, wala na ba kinahanglang buhat nga angay natong himuon? Ingon nga kita nagtuo kang Hesus. Mao ni ang angay natong tugkaron, angay natong sayran sa atong panag-uban. Apan kung doon na mo'y mga pangutana, mas maayog hinuon para ako sad nga matagad og maatiman diri sa atong panag-uban. So nagsunod ko karon sa atong nga programa didto na sa katapusan nga mga nag-message. Ang nagsunod dinhi gikan sa katapusan hangtod sa ikatulo hangtod sa katapusan, si Joysan Gabriel, matod pa, good evening pastor, salamat sa Ginoo sa taga-adlaw nga tagaan ko og kusog kay layo kaglayo sa sakit. Thank you Lord. Ihatag yun na sa Ginoo Joysan. Si Rachel, matod pa, good evening pastor Gideon, og sa tibok og sa tanang naminaw sa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang katapusan nga nag-message dire si Renly Campos Mangyaw, pastor maayong gabi kanimo, madasig yun ko kung makadungog sa mga pulong nga imong gibatbat. Salamat sa Ginoo. Okay, so ako ang monitoron rasad ang inyong mga mensahe o kaha mga pangutana kung doon na may mga pangutana dire sa ato nga programa. Labi na gyud sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Oras nga ato natutukan mga kaigsuonan ang pulong sa Dios. Oras na karon nga ato ang patalinghugan ang mga mensahe nga mo'y mopahinomdom ug mutudlo kanato aron sa ingon makasiguro gayud kita nga maluwas pinaagi kang Kristo Jesus. Unsay gikinahanglan nga buhaton sa tao aron ang tao maluwas pinaagi kang Kristo? Wala na ba'y buhaton ang tao or naapagyoy buhaton ang tao aron siya makabaton og kaluwasan pinaagi kang Kristo? Mao ni ato rong hisgutan. Ang Biblia mga kaigsuonan nga gibilin alang sa matagusa nga mutuo sa Dios, maoy buhing giya, maoy mulamdag nato, maoy mutudlo nato, maoy musugilo nato sa tinuod nga mahitabo sa kinabuhi sa tao karon og sa katapusan. Walay laing musugilo nato kundili ang Biblia lamang. Og ang nakanindot mga kaigsuonan nga gipakita sa Dios, gisugilon sa Dios, nga walay gisulat sa Biblia nga dili mahitabo. Ang tanan matuman, walay bisan usa ka pulong nga gisulat sa Biblia nga dili mahitabo. Ang tanan matuman gayon. Ug usa sa pinakadakong mensahe sa Biblia kanang pulong kaluwasan. Gikan pa sa pagsulat sa mga pulong sa Dios, gikan sa unang libro hangtod sa katapusang libro, walay laing pinakadakong pulong, pinaka-importanting mensahe des Biblia, kaluwasan. Ug maunay gitpangandoy ug gitinguha nato nga sa tanang adlaw makaangkon tag kaluwasan. Kaluwasan gikas kaguol, kaluwasan gikan sa kalisod, kaluwasan gikan sa kasakit, kaluwasan gikan sa sala. O sa bisan unsang bahin sa atong pagkatao, tungod kay ang ato ang pagkatao
sa tanang bahin niini nagkinahanglan man o kaluwasan. Adunay tulo ka bahin ang atong pagkatao: lawas, kalag ug espiritu. Atong hinumduman kanang tulo ka bahin kaya nang atimanon sa Dios. Pero unsa may mga pamaagi aron ang pag-atiman sa Dios ato na siyang masinatian. Tanan ba nga nagtuo sa Dios makasinati sa pag-atiman sa Dios? Ang Biblia nagsulti, dili tanan nga nagtuo, gani dili tanang nagsampit o nagtawag sa Ginoo makasinati sa pag-atiman sa Dios. Kay dili tanan nagtawag og Ginoo ni nagsampit og Ginoo gikahimutan sa Ginoo. Dunay mga nagsampit o nagtawag sa Ginoo nga damor hinuon nga milayo ang Dios. Usa ka na ka makaingon ko nga usa ka grabe nga kahimtang sa tao nga nagsakripisyo siya pero wala di ay niya masinati ang presensya sa Dios. Daghang mga hinungdan nga gisugilon sa Dios ug iya kining gibilin sa balaang kasulatan kung unsay rason o hinungdan nganong dunay mga tawo nga nagsampit dili tubagon sa Dios. Tungod kay dunay mga nagsampit sa Dios ni nagsimba sa Dios apan ang ilang mga buhat wala kahimot sa Dios. So diha pa lang sa Biblia mga kaigsuonan, daghan ang kaayutang masayran mahitungod sa mga rason o mga hinungdan nganong kinahanglan ni siyang mahitabo o matuman. Karon ang ato rong hisgutan kaluwasan. Kinsa ang maluwas pinaagi kang Kristo Jesus? Tanan ba nga nagsampit ni Jesus maluwas? Tanan ba nga nagampo o nagsangpit o Ginoo maluwas? Mga igsuon, ang Biblia magtudlo ka nato, mugiya ka nato, magsugilon ka nato. Ang nagdala sa kaluwasan mga kaigsuonan walay lain dili ang simbahan kundili si Jesus. Diha kang Kristo Jesus naa gyud ang kaluwasan ni Jesus. Naa diha kang Jesus ang kaluwasan. Diha nato makaplagan, diha nato maangkon, pinaagi ra gyud kang Kristo. Maunay gitin-aw gigklaro diha sa Biblia. O gani kung muhatag tag bersikulo, dili lang kay siguro dili nato mahatag ang daghan pang mga bersikulo. Pero usa sa mga bersikulo nga akong ikahatag nga atong mabasa diha gyud sa Biblia diha sa sulat sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Kung doon na mo'y Biblia diha, pwede ra gyud natong basahon. Buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Ingon siya dinhi, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laingalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Mao na nga sa wala pa matao ug wala pa magpakatao si Jesus, gauna na ang mga mensahe nga magsugilon sa mga tao or nagsugilon ngadto ginikanan nga nahimong ginikanan ni Ginoong Hesus diri sa kalibutan. Nga misugilon pinaagi sa tingog sa balaang espiritu diha sa mga pananaon ni Jose nga maoy nangamahan sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa iyang pagpakatao sa kalibutan. Diha sa Mateo kapitulo 1:21 miingon ang mensahe sa Dios nganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang mga katawhan gikan sa mga kasalanan or gikan sa kasalanan. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang luwason ni Jesus kadto lamang iyang mga katawhan. Ang mga katawhan ni Jesus maoray luwason ni Jesus. Sa ato karong panag-uban,
atong hisgutan ang pinaka punto, mga igsoon. Kinsa ang maluwas pinagi kang Kristo Jesus? Wala na ba tay buhaton? Or kinahanglan nga naa pa tay buhaton aron maluwas ta or makaangkon sa kaluwasan? Diha sa bersikulo 14 mga kaigsuonan, ablihan natog balik ang Hebreo kapitulo 4 bersikulo 14, ato sa na siyang pisa-pisahon, ato sa nang himay-himayon. Gikan sa 14 hangtod sa kapitulo 5 1 hangtod sa 10, walay laing gihisgutan diha ang kahimtang ug ang trabaho ni Hesukristo. Si Hesukristo mga kaigsuonan, gipaila dinhi nga siya ang Pangulong Pari. So sa atong pagkakristohanon, doon na gid tay Pangulong Pari. Ug ang gitin-aw dinhi, dili siya sama sa ubang mga pari nga matud pa walay kaluoy, walay konsensya. Kumbaga, ang mga Pangulong Pari or ang mga pari mga kaigsuonan nga gipakita dinhi sa Biblia, matud pa dinhi sa bersikulo 15, ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyangon, kundili usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. So dinhi gipaila o gisugilon dinhi kanato nga adunay mga pari nga walay kaluoy, dili mobatig kaluoy, apan kining atong Pangulong Pari nga si Jesus mubati siya kaluoy, mubati siya og kaluoy sa tao. Apan kinsa mapud ang kaluy-an sa atong Ginoong Hesukristo? Mga tao ba nga wala mo tuo mo dawat ni Jesus? Mga igsoon, dinhi gidasig ta sa pagduol sa Dios. Gidasig ta sa pagduol diha sa presensya sa Dios. Nganong gidasig ta sa maong libro diha sa bersikulo 16 ingon siya, busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin ana ang grasya. Dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Usa sa mga pamaagi aron madawat nato o makaambit ta sa kaluoy nga gitanyag sa Dios nga gibilin diha sa Biblia, kinahanglan muduol ta. Muduol ta sa Dios. Dili ta magpanuko, dili ta magpanagana, dili ta dapat magduha-duha sa pagduol sa trono sa Dios, tungod kay duna tay Pangulong Pari nga wala makasala. Unya, ang gihisgutan pagyud dinha mga kaigsuonan, dili siya sama sa ubang pari. Diha gipakita o gipaila nga si Ginoong Hesus mga kaigsuonan labaw sa tanan. Sa ato nga miagi pagyon nga mga live mga kaigsuonan, si Jesus labaw siya sa mga pare, labaw siya kang Moses, labaw siya kang David, labaw siya kang Abraham, labaw siya sa tanan nga mga tao sa kalibutan, gikan sa pagkatao sa kalibutan, hangtod nga nahimugso ang tao, hangtod sa kahangturan or hangtod matapos ang kalibutan, walay laing maka-libel, walay laing makapareha, makakumpara sa atong Ginoong Hesus. Diha giklaro nga sa makapila siya gitintal, wala gid siya makasala. Mauna nga kung ang usa ka tawo tinud-anay siya nga nahiusa kang Kristo, never gyud siya nga mubuhat pagsala. Una nga rason, tungod kay duna siya'y bala ang espiritu.
Duna say konsensya. Dunay tingog ang Dios nga iyang madunggan nga magpasidaan. Lamang ang makasinati niini kadto ra pong mga taong puno sa Espiritu Santo. Kinsa man pod ang mga taong puno sa Espiritu Santo? Katubang mga tao nga ang ilang hunahuna na busy sa mga butang sa kalibutan? Mao ba kining mga klase nga mga tao nga napuno sa balang espiritu nga wala gani panahon sa pagpakigsulti sa Dios? Ang mga taong puno sa balang espiritu, mga kaigsuonan, ang gipakita sa Biblia, wala sila'y kahadlok, masangyaw lamang ang pulong sa Dios. Masangyaw o maisugilon lamang ang mga mensahe sa Dios. Sama ni Pedro, sama ni Esteban, makapila sila gihulga, makapila sila gididan, mga kaigsuonan, o gibutang-butangan aron mapakgang sila sa ipagwalis mayong balita. Apan sa diha nga niabot ang mga pagsulay, damor hinuon nilang giwali ang mensahe sa Dios. How about sa atong kinabuhi? Sa atong pagkakristohanon, doon na tay mga pagsulay nga atong maagian. Karon og sa unahan, lain-lain mang mga sitwasyon o mata nga mga pagsulay. Siguro doon na kay mga pagsulay nga wala masinatiis sa uban. Ayaw ni ikumpara, kay dili sila pareho og kalibel nimo. Kung dunay bugat nga pagsulay nga imo karong naagian, ayaw ni ikumpara sa uban nga mga Kristohanon nga sama nimo, kay lahi pod sila og kalibel. Lahi pod sila panalangin kumbaga. Atong hinumduman, every blessing before ni madawat sa tao, ang tao nga makadawat sa panalangin sa Dios, moagi gyud usa siyag mga pagsulay. Unya sa makadagahan ang gisugilon diya sa Biblia, kung asa gani ka gisulay, unsa gani nga bahin nga mga pagsulay nga imong nasinatian, mauusab ng mga klase nga mga panalangin nga giandam sa Dios. Nganong kinahanglan tang sulayan? Aron mahimo tang kapiyalan. Aron mahimo tang kapiyalan. Kung gisulay ka karon sa pinansyal, ayaw ka balaka. Si Jesus dunay challenge nimo. Tan-awa ra gunang mga langgam. Giatiman sila sa Dios. Kung giatiman sila, labaw pa kang atimanon. Nganuman, labaw pa ka kabililhon sa Dios kaysa mga langgam. Kumusta naman ang atong kasing-kasing, ang atong una-una, ang atong smile dapat. Damor kung dunay mga pagsulay, unsay giingon ni Pedro, damor dapat kang malipay. Si Pablo nagsulti, dapat ang magmalipayon. Pero perting lisura nga ipakita natong magmalipayon ta, nga nabugatan og naguol og nasakitan, kana kung dili ta puno sa balaang kasulatan. Kung dili ta puno sa mga mensahe sa Dios, siyempre dili ta puno sa balaang espiritu. Kung puno ta sa mga mensahe sa mga tao, puno ta sa mensahe sa kalibutan, puno ta sa mga mensahe sa mga butang sa kalibutan, sure gyud kong mabugatan ka. Sure gyud kong maluya ka. Pero kung puno ka sa mensahe sa Dios, timan nga mensahe sa Dios dili mapakyas. Walay mensahe sa Dios nga makapaluya nato. Kung mensahe gani sa Dios, puro gyud na makapalig-on. Pero kinsa man ang malig-on, kadto ra pong taong madinawaton. Importante gyud madinawaton ta. Nato hinumduman mga kaigsuonan, ang Biblia nagdasig ka nato sa panahon nga sulayon ta, dili nato ilhon nga gilisod-lisod ta. Dapat sa panahon nga sulayon ta, dapat gibutang na natos atong hunahon kasing-kasing, gipanalanginan tas Ginoo. Tinuod na si Jesus ginasulayan. Unsa pagkaha kita nga sumusunod?
Ang mga propeta gisulayan. Ang mga magtutudlo sa pulong sa Dios. Miingon si Jesus diha sa Mateo kapitulo 5, 11, 12 mga kaigsuonan. Gipakita diha nga ang mga propeta, ang mga magtutudlo, ang mga magsasangyaw nga naiuna kanato gisulayan. Even si Jesus gisulayan. Una kung noon natin mga pagsulay, ayaw tutuki. Tutuki ang mensahe sa Dios. Kay damor ni mong tutukan ang mga pagsulay. Dili na maoy solusyon aron makalingkawas kas mga pagsulay. Damor hinuon ka mabugatan. Tutuki ang mga saa ni Jesus. Tanaw ragon. Sa diha nga si Jesus mga kaigsunan, ako sang hisgutan kining mga pagsulay. Sa dihang si Jesus mga kaigsunan milawig sakay ang usa sa sakayan uban sa iyang mga apostoles. Samtang natulog si Jesus sa sakayan, mihampak ang mga balot. Usa sa mga gipakita diha pagtuo. Ingon si Jesus pagkagamay sa iyang pagtuo. Naninggit na gud ang iyang mga tinunan. Magtutudlo pagmata, malunod na kita. Unsa may sulti ni Jesus pagkagamay sa inyong pagtuo. Like ni Pedro. Si Pedro ni hangyo siya nga mulakaw sa tubig. Gipalakaw siya ni Jesus. Apan sa diha nga si Pedro nakakita siya sa mga dagkong balon. Mibati siya kahadlok. Sa dihang mibati siya kahadlok, gipakita sa Biblia nga hinay-hinay siyang miunlod. Damor kang mututok sa mga pagsulay. Damor kang mabugatan. Damor kang masakitan. Kanang mga pagbatia, dili na makatabang nimo aron ka makalingkawas sa mga pagsulay. Ayaw tutuki ang mga pagsulay. Ina imong tapad, ayaw tutuki ang mga pagsulay. Si Jesus, gisulayan sa tanang pamaagi, apan wala gyud siya makasala. Dapat, kita nga nahiusa kang Kristo, kita nga sumusunod ni Jesus, nakasinati matag mga pagsulay, dapat ang atong nakatunan ang gibuhat usab ni Jesus. Si Jesus, gisulayan, wala niya tutuki, wala niya tagda ang mga pagsulay. Unsay katapusang gisulti ni Jesus? Pahawa Satanas. Dapat ka antigutan mo review. Asa gani tong mga pagsulay, dapat i-distansya nimo ang imong kaugalingon kung asa ka dapit gisulayan. Buti pasabot, ayaw ihatag ang imong panahon. Ayaw ihatag ang imong huna-huna. Damor ka anang mabugatan o masakitan. Damor ka anang maluya. Nya hinumdumi, pag maluya ka tungod sa mga pagsulay, wala na ilami nga mudaig ka sa Dios. Dili na labas ang imong pagpasalamat sa Dios. Ang imong mga pagdaig ugana kay naa man kas kaluyahon. Pangutana, dawaton ba kaha sa Dios ang imong mga halad? Dili dawaton sa Dios ang imong mga halad. Pero bisan kung doon na kay pagsulay, imong gihatag ang imong hunahuna sa pagkamaayo sa Dios, sa pagkagamahanan sa Dios, sa iyang pagkamiligroso, sultihan ti ka, mga igsuon ko sa Ginoo, makadahig ka sa Dios, makapasalamat ka niya, ug sa dihang makitaan ka sa Dios nga nagdahig ka niya, nagdahig ka sa Dios mga kaigsunan, nagpasalamat ka sa Dios nga kinasing-kasing nimo siyang gisimba, sultihan ti ka, makitaan ka sa Ginoo nga nakontinto ka nga naa siya. Usahay mga kaigsunan, ang tao dili makontento sa presensya sa Ginoo kay ang iyong una ug kasing-kasing mas makontento sa kalibutan. Sultihan ti ka, dili na maoy gipangita sa Dios. Ang gipangita sa Dios katong willing nga modaig, katong willing nga magpasalamat bisan kung naay mga pagsulay. Muna nga si Jesus mga kaigsuonan, gitintal siya, gisulayan siya, wala siya makasala ni magpakasala.
Mao na nga kita mga kaigsuonan makaduol ta sa Dios kay duna tay agianan si Jesus. Dunay agianan atong prayer. Dunay agianan ang ato ang hangyo sa amahan. Mao bitaw nang si Jesus miingon sa Juan kapitulo 14:6, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan nga dili moagi kanako. Mao bitaw nang moampo ta sa ngalan ni Jesus. Amahan, nagaampo kami sa ngalan ni Jesus. Dunggo na sa Ginoo. Apan kinsa man pod ang makaampo sa amahan sa ngalan ni Jesus? Tanan ba nga mga tao makaampo sa amahan sa ngalan ni Jesus unya siguradong dawaton sa amahan? Mga igsuon, ang ipakita sa Biblia, dili tanan nga nagsampit sa amahan sa ngalan ni Jesus dawaton sa Dios Amahan. Nganuman kay dili tanan nga nagsampit nagkinabuhi uban sa Dios. Tanang mga tao, ibin ang tulisan, ibin ang kawatan, ibin ang mga tikasan, nagampo na sila sa amahan. Doon na siguro yung mga nagampo sa amahan, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Pero tulisan, tikasan, kawatan, or doon na yung mga buhat nga wala kahimot isa Dios. Dunggon ba di na sila sa Dios? Ang Biblia nagsulti, dili siya dunggon. Kay nga naman, ang Biblia nagpahinumdom nga mulayo ang amahan. Pero ang tao nga musampit sa amahan, nga muangkon siya, nga makasasala siya. Kumbaga, naghinulsol siya. Usa sa mga problema sa tao mo ni, kabalo ang tao nga sala, kabalo ang tao nga dili maayo, apan gibuhat lang gyud niya, sige po siya ampo sa Ginoo, sige ra po siya buhat ana, wala man na maghinulsol. Pero ang tao nga tinuod nga naghinulsol kung pananglitan, nakakita siya sa iyang gihimo nga sala, nakakita siya sa iyang gibuhat nga dili maayo, ug iya ning isurrender sa Ginoo. Lord, nakasala gyud ko nimo. Dawato na sa Dios. Tanawa ra gud ang sulat sa unang ikaduha or ako sang susion, ikaduhang Kronikas. Okay. Unang ikaduhang Kronikas City siguro ni. Ako sang tanaon. City 14. Ikaduhang Kronikas City 14. Ug kun ang katawhan nga akong tinawag, mudangop kanako sa dakong pagpaubos, ug bubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayon sila, og pasayloon sa ilang mga sala, og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. So dunay mga gipakita nga gikinahanglan natong buhaton sa dihang muduol ta sa Dios. Una, mudangop ta sa Dios uban sa dakong pagpaubos. Kana bitang dili nato ikumpara atong kaugalingon sa uban. Sama sa gihimo sa usa ka parisiyo, usa sa tawo nga nagtuog amahan ug nagampo sa amahan. Ug miingon siya, amahan, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako kawatan, dili ako hakog, dili prehaan ang usa ka makasasala. Pero katong usa ka makasasala, namukpok siya, siyang dughan, naghinulsol siya, nagpaubos siya. Ang gidawat o gikahimot-an sa Dios katong tao nga mapaubsanon.
Unang muduol ganita sa Dios. Kanunay natong ilhon ang atong kagalingon nga wa gyud tay mahimo kun wala siya. Kung doon naman tay mga trabaho, doon naman tay mga kabtangan, doon na may mga panalangin nga gihatag sa Dios. Hinumduman nato ni dili na ato para nas Ginoo ug iya nas Ginoo. Ug kitang tanan mga piniyalan lamang. Kung dunay mga trabaho, negosyo ug uban pa mga source of income nga diin gilayo kana bitang murag gilayo gikuha gikan nato, dili ta dapat maguol. Kay hinumdumi do na gani gikuha, do na gyunay ipuli. Ani atong hinumduman, mas labawng ipuli kaysa gikuha. Lamang kinahanglan magkat-on ta sa dakong pagpaubos ug dili natutugutan nga magpuyo sa sala. Bisan unsang klase nga buhat dihas atong trabaho, mapanegosyo nga wala kahimot sa Dios, kinahanglan ato na siyang biyaan. Kinahanglan ato gyud nang biyaan. Muna niingon, og mobiya sa ilang sala ang saad sa Dios, patalinghugan kugayod sila. Og pasayloon ang ilang mga sala. Unya ang blessing, ang ganti, ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Wow. Munang kabantay mo, damor mo makakita, damortang makakita sa tong sala, unya ato rang gipaundayonan ang sala. Damortang nga dili makakita nga dili maayo, unya ato ra gyapong gipaundayonan ang dili maayo. Damor nga musira ang blessing. Pero kon ang mga dili maayo ato nang biyaan, ato nang talikdan, i-bless tas Ginoo. I-bless tas Ginoo. Walay dili ihatag sa Ginoo basta kahimutan lang taniya. Atong hinumduman, si Jesus maoy duulana nato, maoy ampuana nato. Siya ang dalan, siya ang atong agianan. Nga buhi hangtod sa kahangturan. Mao nang labaw siya sa ubang mga kaparian nga gisgutan sa balaang kasulatan. Nganuman, usa sa mga gipakita sa Biblia, anak siya sa Dios. Pinili siya sa Dios nga anak. Unya wala siya makasala. Grabe siya mapaubsano. Pinaagi kaniya ikaw ug ako nahimong mga anak sa Dios. Sa unsang paagi? Kung mutuog mo dawata sa mga pulong ni Jesus. Ang tao nga mutuog mo dawat, nagpakita na nga doon na kay buhaton. Dili na pwede nga mutuog ka og mudawat, imurang imahinasyon, dapat doon na kay gibuhat. Sa kapitulo 5 sa Hebreo, diha gipakita nga doon na gyud kay buhaton aron ta maluwas. Muni usas ato ang gihisgutan karon mga kaigsuonan sa ato nga programa. Kinsa ang maluwas pinaagi ni Hesukristo? Kinsa ba ang maluwas pinaagi ni Hesukristo? Siya ang gipadala sa amahan aron pagluwas sa mga tao gikan sa sala. Apan kinsa ba nga tao nga maluwas pinagi kang Kristo? Tanan bang mga tao sa tibuok kalibutan? Dili. Gani si Jesus
ming padayag nas ihang mga nakita. Daghang mga taong magtawag Ginoo, Ginoo. Buti ipasabot, dili lang kay pipila, daghan. Ug dili gusto ang Dios nga ikaw ug ako dili maluwas. Gusto sa Dios nga maluwas tang tanan. Mao nang padayon ang Dios nga nagatiman kanato pinaagi sa mga mensahe mga pagtulunan. Ug dunay mga mensahero nga iyang gipadala sa matag usa sa atong kinabuhi aron kita magpuyo diha sa kaluwasan. So unsa may mga gikinahanglan aron ang tao maluwas pinagi kang Kristo? Diha sa Hebreo kapitulo 5 o diretso ta sa pinakapunto sa ato ang mga mensahe sa ato karong nga programa, kinsa ang maluwas pinagi kang Kristo. Diha sa versikulo 7 hangtod sa 10 ingon dinhi sa Hebreo 5, kuha inyong Biblia. Sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi si Jesus nagampo og nangaliw po siya uban sa makasog nga tingog, uban sa kusog nga pagtuaw, ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Wow. So usa sad nga angay natong bantayan. Kinahanglan mapaubsanon ta ug buutan sad ta. Dili kay Kristohanon ta nga di buutan. Walay tinuod nga Kristohanon nga dili buutan. Ang tanang tinuod nga Kristohanon buutan. Ang buutan mga kaigsuonan, bisan unsa og daot dili na masakitan. Tinuod na. Ngano man, ang taong buutan dili na magtagad sa mga bati nga mga mensahe. How about sa atong ginabuhi? Wala ba ta mo tagad sa mga bati nga mensahe? Bisag kinsa ang mudaot nato. Mapamilya man, makaila man, maamigo higala man, dili dapat nato natutukan. Kay wala ta palita sa Dios, wala ta bayri sa Dios pinaagi kang Kristo aron maunay atong atimanon. Daan naman ang gipadaygan ta o gipahinumduman nga pagasulayon gyud da. Butang-butangan ta. Nganong masakitan pa man kung mahitabo na, di ba? Dili na ta dapat masakitan. Dili na ta dapat makalitan kumbaga. Kung ibutang-butangan ka, nya giingon pag yun diha sa tanang matang sa sala, ayaw kasakit. Ayaw kasakit. Ayaw kaguol. Dili ka dapat masakitan. Dapat magpasalamat ka sa Dios. Kay usanas mga ilhanan nga nahiusa ka sa Dios. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, versikulo 8, apan bisan og siya mao ang anak sa Dios, nakat-on siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Kita ang sumusunod ni Jesus. Nakadesisyon ta. Yes, dili nato na dapat kalimtan. Dalao nato ang atong desisyon bisan asa tas kalibutan. Unsa may mga sitwasyon o kahimtang atong magian, dili nato kalimtan ang atong desisyon nga sumusunod ta ni Jesus. Kung sumusunod ta ni Jesus, ang atong nakita ni Jesus, ang atong nahibaw-an ni Jesus, ang atong nasayran mahitungod ni Jesus, maunay atong praktisan. Maunay angay natong bansayon. Diha nato bansayon ang atong kaugalingon. Kung si Jesus anak sa Dios, nagmasinugtanon manggani siya, bisan sa mga pag-antos, mausab kita. Dapat kung naatay mga antosonon, mupadayon ta. Padayon ta, dili kay matingala ta nga daga na Kristohanon noon ko na ano'y mga pagsulay. Normal na siya. Ang dili normal, kung Kristohanon ka, ikaw mo'y gigamit sa mga pagsulay. Muna say dili normal. Pero kung gisulayan ka, kay Kristohanon ka,
nagpasabot nga gibulahan ka sa Dios. Ang Dios nagpahinumdom pinaagi sa sulat ni Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2. Bulahan kamo nga gisulayan sa tanang mata nga mga pagsulay. Bulahan. Pasalamati ang Dios. Lord, salamat nga imo kong gibulahan. Wow. Una, magmasinugtanon ra kita sa Dios. Kung naamay mga pagsulay, dili na to kalimtan ang pagsunod kanunay sa Dios. Ang pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Mga trabaho nga atong nakatunan, mga pamaagi nga atong nasayran, ipadayon nato ni. Dili ta muhunong. Kay usanas mga pamaagi nga nagmapaobsanon ta ug nagmasinugtanon ta kaniya. Versikulo 9, kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Kinsa ang maluwas pinagi kang Kristo, katulamang mga taong masinugtanon ni Jesus. Now atong hinumduman, kung masinugtanon ta ni Jesus, grabe na siya ka-opposite. Dapat grabe na siya ka-opposite sa atong kaugalingon. Maubitaw ng arong magmasinugtanon ta kanunay sa Dios, dapat sa atong kaugalingong patay na ta. Kumbaga sa tawhanon natong kinaiya, mga tawhanon natong mga pangandoy, patay na ta ng napita. Wala na ta ang atong kinabuhi karon mga kaigsunan, nangandoy na kanunay sa presensya sa Dios. Pero timan ini siya, damortang magpangandoy sa presensya sa Dios, damortang mangandoy sa pamaagi sa Dios, damortang mangandoy mga kaigsunan sa mga saad sa Dios, dili sa ihikaw sa Dios ang iyang mga panalangin. Atong hinumduman, speaking about blessing, dili na siya naghisgot sa usa ka bahin lamang. Wala na siya maghisgot sa espirituhanong bahin lamang, kundi sa tanang bahin sa tibok na itong pagkatao. Mapisikal, mapinansyal, spiritual, emosyonal, balansi ng tanan. Tagbuon ka. Lamang, dapat kontento ta. Dapat kontento ta. Nganong kinahanglan kontento ta? Kay maunay pamaagi, aron magmasinugtanon ta sa Dios sa tanang panahon. Kay kung dili ta kontento mga kaigsuonan, makapangwinta man ka. Tinuod na kung dili ka kontento, makapangwinta ta. Unya makapangumpara dayon. Ngano man ang uban gipanalanginan nga wa may panahon. Ako noon nga sigig tuon, sigig basa, sigig paminaw sa pulong sa Dios, sigig paminaw mga wali. Wala murang nagkalisod man noon Mga igsuon, ang taong kontento, dili yun na siya tigpangumpara ni bisan kinsa. Makita nimo nga grabe na siya ka-enjoy, bisan kung naay mga pagsulay. Matingala lang ang mga tao nga imong kaila unya. Matingala na sila unya. Maguna-una silang maayo. Moingon ang uban, nalikoy na. Imagine naa sila'y mga problema pero giismailan ra. Muana na sila. Matingala na sila. Pero ikaw ug ako, dili ka dapat matingala. Nganong nag-enjoy ta, nagmalipayon ta, bisan sa mga pagsulay, kay nasayod ta nga naay Dios nga nagatiman sa tuwa. Kontento ta. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan ang taong kontento? Di yun na mahitabo nga di siya makamasinugtanon sa Dios. Masinugtanon og damor hinuon siyang masinugtanon sa Dios. Ang taong kontento. Nya damor siya nga luwason sa Dios. Unsay giingon dinhi kinsa gani ang luwason pinagay kang Kristo? Kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. So sa atong pagkakristohanon, dapat atong tun-an
og atong utingkayon og kilatison atong kaugalingon, nagmasinugtanon bata ni Jesus. Step by step natong pagkilatis ani. Okay. Susihon nato unsay gikinahanglan aron magmasinugtanon ta sa Dios. Ang pulong nagmasinugtanon nagpakita na nga hingpita nga nagsunod ni Jesus. Hingpita nga mingtuma ni Jesus. Kanunay tang miingong yes Lord. Nya hinumdumi mga kaigsuonan, kanang pulong yes Lord, usana ka powerful nga word, usana ka kamhanan nga pulong. Kana bitang moingon kang yes Lord, buhaton ko tungod alang nimo. Usana ka pulong nga dunay gahom nga modala nato diha sa panalangin sa Dios. Dili ta gyud dapat mobalibad sa Dios. Kay walay dautan nga giandam ang Dios alang sa mga taong nagmasinugtanon sa Dios. Timan ini siya. Walay dautan nga giandam ang Dios. Walay dautan nga mga panghitabo, walay kadaot nga tugutan sa Dios, basta masinugtanon ra gyud ta sa Ginoo. Kanunay tang luwason sa Dios. Kanunay tang luwason. Apan unsa may mga pamaagi o gikinahanglan nga nagpakita nga luwason ta sa nagmatinud-anon ta sa Dios. Ato ning utingkayon o kilatison kining pulong nagmasinugtanon. Unsa may gikinahanglan aron sigurado gyud tang nagmasinugtanon ta sa Dios. Si Jesus dunay mga requirements nga gipakita. Dapat dili nato to kalimtan. Mga basic nga mga requirements nga gipakita ni Jesus nga gibilin sa Biblia. Mateo kapitulo 16 bersikulo 24. Mateo 16:24. Basahon nato ni. Siguro dili na nako maihap ang mga higayon nga kanunay ning gibalik-balik o gipabalik-balik sa Dios sa matag usa sa atong ginabuhi. Mateo 16:24 nag-ingon. Unya si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kun ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang cross og mosunod siya kanako." Una sa tanan, dili nato tumanan ang atong kaugalingon. Kanang atong gusto, dili nato na tumanan. Kanang atong mga naibgan, dili nato na tumanan. Dili nato i-spoiled nato atong kaugalingon. Dili nato na i-spoiled. Ayaw i-spoil kanang ayaw tumani imong kaugalingon, ayaw anara imong kaugalingon nga unsay gusto sa imong kaugalingon maunay imuhang paningkamutan. Wala ta mga lagad ana sa Dios, kundi nangalagad ta anas kaugalingon. Pastor, pananglitan, moingon ka nga, moingon ko nga gusto kong mopalit og sakyanan. Para asa? Pero imo ni siya. Timan ini. Pag gikahimutan ka sa Dios, bisag wa pa ka mangandoy og sakyanan o bisag wa pa ka mangandoy Pinoy-anan, hinumdumi ni gihatag na nas Ginoo. Sa panahon nga moabot na, dawatasan. Ayaw sad pasagdahi. Ati manasan. Gitagaan ka sa Ginoo sakyanan, gitagaan ka sa Ginoo puloy-anan, ampingi sa paagi nga gihimaya nimo ang Dios. Pasalamati kanunay ang Dios. Ina, imong ipakita sa imong kaugalingon ug sa mga tao, kining tanan gikan sa Dios. Kinsa man ko nga hatagan niini, kinsa man ko nga pila niini, kining tanan kabubuton ra gyud sa Ginoo. Kining tanan pagbuot ra gyud ni sa Ginoo. Kay pialan man gyud ta. Unsay giingon? Ang tao nga kapialan sa gamay, pialan sa Dios sa daghan. Pero ang taong dili kapialan sa gamay, kuhaan aron ihatag ngadtos kapialan. Muna nga mga kaigsuonan,
Importante masinugtanon ta sa Dios. Mao ni atong paningkamutan. Mao ni kanunay natong iampo. Lord, himo akong masinugtanon nimo. Hatagi ako kasing-kasing nga masinugtanon kanimo. Arong masinugtanon ta, dili nato tumanan atong kaugalingon. Mao man ni mga requirements. Kinahanglan dili nato tumana atong kaugalingon. Atong pasanon ang atong cross. Katong atong mga kalisdanan, kasakitan, dapat mo lahutay ta. Dili ta kay mo surrender kung dunay mga kalisod. Dunay mga pagsulay mo surrender. Ang tao nga may surrender mga kaigsunan magsugod ay nagpangwinta ug sige day nagpanumangil. Moingon dayon, tungod manggod niya, tungod manggod, dagpitin nagkana, daghan na kaayong pasanginlan. Ngano man, dili na kana bitawng dili na siya mopasan sa mga antusonon. Pero ang tao nga willing nga mopasan sa mga kalisdanan, sa mga antusonon, dili na siya makapanumangil ni bisan kinsa. Ang iyang buhaton, thank you Lord. Pero Pastor Gideon, imposible kaayo ang tao nga nagpasan sa kalisdanan dili siya maluya. Yes, tinuod na. Insakto ka. Sa panahon nga doon na kay gipasan nga problema. Sa panahon nga doon na kay mga gipasan nga mga kanabitawng mga kabugaton dihas mga pagsulay. Mubati gyud kag kaluya. Pero unsa may mga gipakita sa Dios nga mga solusyon? Imo ba nang ibisyo kay doon na kay problema? Imo ba nang ipasumangil sa uban ang imong mga problema? No. Sa panahon nga mo bati na tagkaluya, doon ay solusyon si Jesus. Dangop niya. Ayaw dangop sa kalibutan. Ayaw dangop sa tao. Ayaw dangop sa barkada. Ayaw dangop sa bisyo. Kay damor hinuon kang malaut, ana. Unsay giingon ni Jesus? Mateo 11:28. Duol kamo kanako, kamong gikapuyan o gibugatan. Mubati na gani tagkaluya, mubati na natagkabugaton, kaguol. Iduol na to sa atong Ginoo. Sa unsang paagi, inanin ni siya. Sultihan ta mo, kung mubati na mog kaluya, mubati na mog kabugaton, sa panahon nga dunay mga pagsulay, ayaw lagi tutuki ng mga pagsulay. Ayaw tutuki itong mga tao nga nabugatan ka. Ayaw paduol. Ni ayaw ihatag ang imong presensya, ang imong kaugalingon sa mga taong diin na ka nabugatan. Ihatag ang imong kaugalingon ni Jesus. Magbasa ka sa Biblia, maminaw kag mga wali, or mag-memorize ka mga bersikulo nga diha sa Biblia nga nagpakita nga dunay saad ang Dios. Kumbaga mga kaigsuonan, i-divert nimo ba ang imuhang hunahuna, ang imuhang kasing-kasing sa pulong sa Dios, dili sa pulong sa mga tao or sa mga pulong sa mga kanabitang naghatag nimo kabugaton. Maluya gyud ka. Maluya ka. Maubitaw ng si David, maingon siya, bulahan kaayo ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan or sa mga taong dautan, ni makig-abin sa wala mo ila sa Dios, ni mo kuyog-kuyog sa mga taong nagbuhat og sala. Kinsa gani ang luwason ni Jesus? Katong nang masinugtanon ni Jesus. Unsaon aron magmasinugtanon ta? Dapat dili nato tumanan atong kaugalingon. Dapat kaantikutang mo pasan sa mga kabugaton, sa mga alantosonon. Niya, padayon tag mo sunod ni Jesus. Buti pasabot kung si Jesus gisulayan apan wala siya magpakasala. Musunod ta niya sa panahon nga sulayan ta. Likayan nato ang pagbuhat og sala. Sa diha nga ang tao
kahimut-an sa Dios nga nagsunod sama ni Jesus, nga nagbatinumanon ni Jesus, kahimut-an sa Dios. Timan ini siya. Sa panahon nga kahimut-an ka o kahimut-an ta, dili na ka dapat mabalaka. Kay nga naman, ang panalangin sa Dios maging imuha. Maangkon na nimo panalangin sa Dios. Damor ka niyang panalanginan. Dili nimo makita karon, dili nimo ni siya maklaro karon, pero sultihan di ka. Ang mensahe sa Dios di na niya di yun na pakyason. Walay mensahe sa Dios nga dili matuman. Ang tanan matuman. Ako nagtuo, mga kaigsuonan, nga ikaw ug ako giatiman sa Dios. Sa panahon nga dunay problema, sa panahon na dunay kay kabugaton, dunay mga pagsulay, ayaw tutuki ang pagsulay, ayaw tutuki ang mga kabugaton, tutuki si Jesus. Tutok ta ni Jesus sa unsang paagi. Ihatag na to atong panahon ni Jesus. Minaw kag mga awit, pero kung naa kay mga kabugaton, naa kay mga problema, ipaminaw po nimog laing mga problema, ya maminaw na po kag laing problema, may preha ka ni Job. Ang problema, kung preho unya na sama ni asawa ni Job. Si Job, mga kaigsuonan, madinawaton, kontento siya. Sa dihang kontento siya, kikaymutan sa Dios, bisan sa mga grabe nga problema, grabing problema ni Job ato. Lawas niya, gisakit pag-ayo. Iyang pamilya, iyang mga anak, mga kabtangan. Pero mingon siya, dili ba di ayta kaantigong mudawat sa mga dili maayo? Kanunay ra ba di aytang mudawat og mga maayo? Sa may buti pasabot, dapat dinawaton ta. Maging kontento ta sa tanang panahon. Kay usas mga gipakita manggod kung kontento ta og madinawaton ta, makadahig man gyud ta sa Ginoo. Makadahig gyud ta, makapasalamat gyud ta. Nya kanang makadahig ta nga dili kana bitaw dili hilaw. Makadahig ta mga kaigsuonan nga mabati gyud nato ang iyang pag-atiman, iyang pag-amuma, iyang pagmaymay, iyang pagdasig, pagligon. Kumbaga mabati nato iyang presensya. Lahutay ra gyud ta. Munay akong mga pagdasig. Lahutay ta nga mopaduol sa atong Ginoo. Paduol sa iyang presensya. Awit makalangit sa atong programa, lahutay lang. Ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo,
Ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya ka niya, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubud niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day siya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan rata. Busa ang pingi, kay may oras paning lanta. Siguro nga magpagamit
ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadloki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Unsay mga butang kay imong iampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato tanan nimo rang biyaan, yutag balay og salapi kini awayan lang. Unsay mga butang na imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato tanan nimo rang biyaan, yutag balay og salapi kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo, duha ka dapit kiandam niya langit o imperno, papilion taniya ug ang binuhatan mo, maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa langit maoy pilian, samtang buhi ka pa langit siguro samtang adlawan pa makapili pa kita, Biblia basa mga wali paminawa, gamita ang tanan kay Biblia baya matuman, tanang binuhatan mo gantian sa Ginoo. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo, duha ka dapit iandam niya langit ug imperno, papilion kaniya og ang binuhatan mo, maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa langit maoy pilian, samtang buhi ka pa langit siguro Talaygon ang Dios mga kaigsonan nga nagpanalangin kanato diin iya kitang gitudloan o gigiyahan sa angay natong buhaton aron kita maluwas pinagi kang Kristo.
Kinahanglan magmasinugtanon ta kanunay ni Jesus. Dili na to dapat tumanan ang atong kaugalingon. Dapat ang unsay gusto ug pamaagis Ginoo mo'y atong paningkamutan nga mo'y atong maikinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan. Ato ta sa mga pag-ampo ug pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi nga diin nagatiman kanatong tanan. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahong. Niya kami o Dios nagpasalamat kanimo. Nga imo kaming giatiman sa imong mga pulong. Imo kaming gitudlon ug gigiyahan sa paggamit ug pagdumalas sa tanan nga imong gipiyal kanamo. Imo kaming gitudloan karon sa pagdumalas sa among kinabuhi. Aron kami naay kaluwasan karon og hangtod sa imong pag-abot sa kalibutan. Blas Ginoo matagusa nga dili gid kami laayan ni kapuyan sa pagkinabuhi sa imong mga pagtulunan ug pagsunod sa imong mga pulog sugo nga among nakatunan. Tagay kami kusog kadasig labo sa tanan sa pagsunod kanimo. Among isalig itugyan diha kanimong kinabuhi. Dumalaha kami sa kanunay sa imong pulong. Kay diha sa imong mga pulong na kanunay ang kadaugan ug panalangin, kaluwasan. Amahan Dios sa makagagahom sa among pagpamahulay ug pangatulog uban ni kaming tanan. Sa akong mga kaigsunan nga nakaroon silang Pinoyanan, nakaroon silang trabahoan, sa akong mga kaigsunan nga nakaroon sa mga kalisdanan, kabugaton o mga pagsulay, padayon mo silang ligunon o padayon mo silang tapangan. Kay nasayod kami nga kanunay kang andam nga muluwas sa imo mga katawhan gikan sa mga kalisdanan. Dalaygon ka nga Dios nga nagatiman ka namong tanan. Among tuuhan ang imong pagpanalangin sa akong mga kaigsunan. In Jesus name, amen o amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka natong tanan. Kininyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan, magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,